Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Mao na pod ni ang usa ka nindot kaayo nga higayon alang kanato nga kita makatuon usab sa pulong sa Dios o makaduol sa atong Ginoo sa atong mga pagkinahanglan karon og igsoon before ta muadto sa ato ang pagtuon sa pulong sa Dios, muadto na ta sa ato ang church declaration. Okay? Sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me, His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory, and I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Sa makausap pa church, ato nang tuuhan, ato na ideklara sa atong kinabuhi, tungod kay dako kay nagkahimuan sa ato ang Christian life, samtang nagapaabot sa pagbalik sa atong buhi nga Dios igsoon. Amen. Og dito magalangan mga igsoon, magatuon ta sa pulong sa Dios. O karon gabi na ang ato ang paghisgutan is o ato ang tema karon gabi na is kini siyang ginaingon nga ang sulbad sa tinuod nga problema. Amen. Praise God. Sa atong kinabuhi diri sa kalibutan igsoon, adunay daghang mga problema ang atong maagian, masinatian sa mga Kristohanon. Matod pa nila kung mahimo kang believers, mahimo kang Kristiyano, wala daw problema. Pero igsoon, kadtong wala pa ta nagalagad sa Ginoo, wala pa ta kamot sa Ginoo, ay mga problema. Karon naano tas kamot sa Ginoo, na gihapoy problema. Pero ang nakanindot lang sa ato karon kay naatay kauban, naatay katabang. Sa una, wala tay katabang, itaan na ning kamot apan karon ang katabang nato ang Ginoo igsoon. Amen. Okay, unang-una sa tanan, ato kining hisgutan karon o ato ang paghisgutan karon may tungod sa problema. Unsa man ang tinuod nga problema sa usa ka tawo igsoon. Okay, sa imong hunahuna unsa kaya ang pinakatinuod ni mga problema sa imong kinabuhi? Hallelujah. Daghang mga problema nga atong ginasagubang apan adunay problema nga atong dapat mahibaluan karon nga mao ni ang pinakapunot dulo or hinungdan gyud sa tanan mga problema nagakaabot sa atong kinabuhi igsoon. Amen. Unsa man ang tinuod nga problema nga atong kailangan mahibaluan igsoon? Number 1, ang tinuod nga problema, ikaw ug ako makasasala. Kita mga tao sa kalibutan, mga makasasala ta. Pastor, di ba ingon ka nga matarong na ta sa mata sa Ginoo? Yes, ang atong espirituhanon nga kinabuhi, atong espiritual, matarong ta sa mata sa Ginoo. Apan ang atong lawas, kini atong lawas pisikal, nagastruggle paghihapon ni siya tungod kay kining lawasan dili pa man gyud siya totally changed, makasasala pa man gyud ni siya. Munang unang-una sa tanan, ato na siyang i-acknowledge sa atong kinabuhi, admit na to nga kita makasasala. Kaya nga naman sa diha nga i-admit nimo na makita ni mga pagkabuhaton sa Ginoo. Kay kung imong tan-awon ang Roma 3:9, ato nang basahon halos ka ng whole chapter karong gabi na igsoon ato na pagkatun-an. Kung imo nang tan-awon diha, kung imong ablihan ang imong Biblia, nagahisgot ka na siya sa ang tanang tao mga makasasala. Amen. Apan karong gabi na maigsoon before ta mobasa sa mga verse sa Biblia para ato gini siyang masabtan, ato siyang kanabitang masabtan gid mo kung unsa ang pinakapunot dulo ni ining tanan, unsay buot pasabot sa Ginoo sa ato. Magampo na ta. Amen. Magampo ta. Amahan na mga langit nun, salamat God ni ining matahong nga kagabion nga imong gihatag nga kanamo. Ang gabi nga naghatag sa mo kahigayunan Ginoo nga kami na usab makatuon sa imong pulong. Ug salamat Holy Spirit amo kang gina-acknowledge karong gabi una, ikaw ang magpataliwala sa matag usa. Ikaw ang magapakita, magapadayag sa mga tinako nga mga butang diha sa imong mga pulong ug amo kang gina-acknowledge, amo ginailang kung wala ka sa imong kinabuhi wala gid mi mahimo. Dalaygon ka sa walang katapusan. In Jesus' mighty name we pray. Amen o Amen. Praise God. Kung
atong balikan igsoon ang ato ang verse nga atong pagabasahan karong gabi una diha sa Roma 3:9. Siya diha, verse 9, siya, tingali, naghunahuna kamo nga mas maayo kita kaysa mga dili Hudiyo. Ngayon mo tanang diri igsoon, ang kaistorya or kaistorya ni Apostol Pablo ni ini is ang mga Hudiyo, ang mga iyang katagilungsod o iyang kanang iyang mga kaliwat. Okay. Atol pa niya sa iyang gingon, siguro daw sa ilahang kinabuhi kaniadto kini nga panahon naghunahuna ang mga Hudiyo nga mas maayo sila kaysa kanato nga mga dili Hudiyo. Kano sige tubag ni Apostol Pablo sa dili ka na tinuod nganong dili man tinuod. Okay. Kung mo tan-awon, ang kaluwasan is alang lang gid unta sa mga Hudiyo. Ang sala tanan makasala, tanan dautan. Apan kung imong tan-awon, ang kaluwasan is tungod og alang lang unta sa mga Hudiyo. Munang gina-challenge sa Apostol Pablo 3 or ihang ginabitik ang ihang mga kaigsuonan ba nga basin na naghuna-una nga mas matarong pa sila, mas maayo pa sila kaysa mga dili Hudiyo. Panang gitubag ni Apostol Pablo, dili. Gipadayag ko na nga ang tanan Hudiyo man, nga Apostol Pablo, o dili makasasala. Kitang tanan makasasala, Hudiyo o dili. Okay, verse 10 siya, kay maugayod kini ang giingon sa kasulatan. Masay giingon sa kasulatan. Wala gayoy bisan usa nga matarong. Okay, kung imong tan-awon diha sa Biblia igsoon, makita nato nga pag naa gani mo ingon nga tao nga siya matarong, baka kun ka natawhana. Tungod kay ang nakasulat sa Biblia, walay bisan usa nga matarong kitang tanan dautan. Ato nang i-admit sa atong kinabuhi nga kita makasasala ug dili gid ta angayan, wala gid tay paglaom, wala gid tay kasiguran sa kinabuhi kung walay muluwas sa ato. Matod pa nila, maluwas ka pinaagi sa imong pagpaningkamot, pinaagi sa imong pag-antos. Apan igsoon ang Biblia, kung imong tun-an ang Biblia, bisan ikaw di ka kaluwas sa imong kaugalingon. Di ka kaluwas sa imong kaugalingon. Ang Dios lang gayod. Reading sa verse 11 siya, wala gayoy bisan usa nga nakasabot mahitungod sa Dios, ug wala gayoy nagatinguha sa pag-ila kaniya. Kining nakasulat sa Romans igsoon. Romans chapter 3. Kung imo nang basahon ng verse 9 o hangtod sa 11, especially kining verse 11, ayan siya, kining wala gayoy bisan usa nga nakasabot mahitungod sa Dios ug wala gayoy nagatinguha sa pag-ila kaniya. Asa man niya gi-quote ni Apostol Pablo? Okay. Kung imo na siyang tan-awon igsoon, gi-quote na niya nga sayings dito sa Ecclesiastes chapter 7 verse 20. Makita nimo dito nga kini nga whole chapter na ay mga verses din gina-quote ni Apostol Pablo sa karaan. Gipakita sa Ginoo kaniadto pa nga wala gyud tawo nga matarong atubangan sa Dios. Verse 12 siya, ang tanan misimang sa tinuod nga dalan ug nahimong walay kapuslanan sa Dios. Wala gayoy bisan usa nga nagabuhat og maayo. Okay. Ang verse 12, kung imo po nang tan-awon siya, makita po na nimo or ang gikot ni Apostol Pablo diha is ang Psalms chapter 14 verse 1 hangtod sa 3 o sa Psalms 53 verse 1 and 2. Makita nimo niya siya nga wordings dito nga chapter sa Salmo. O kung imo tan-awon diri sa Romans chapter 3, giusa tanan kung unsa gid ang tinuod nga kinaiya sa tao. Kitang tanan makasasala, kitang tanan dili matarong, kitang tanan wala makasabot sa plano sa Ginoo. Kitang tanan wala nagaila, wala nagatinguha sa pag-ila sa tungguhing nga Dios. Kitang tanan misimang sa tinuod nga dalan. O niadto ta sa walay kapuslanan ng mga butang. Kitang tanan nagabuhat og dili maayo. Mao gyud na ang realidad igsoon. Even sa tibuok kalibutan karon, mao na ang kinabuhi sa mga tao sa kalibutan. Okay, verse 13 siya, ang ilang tutunlan sama sa abli nga lubnganan nga baho
kay pulos pagpanglimbong. Okay. Kung imong tan-an ang mga tao sa kalibutan karon igsoon, dili gid nimo kanang ikapangulipas or dili gid ikalimot nga ang ubang mga tao ilabi na katong wala nakaila kang Kristo, ang ilang mga tutunlan ang ilang tutunlan sama sa abli nga lubnganan nga baho. Abli nga lubnganan nga baho nga usay buot pasabot ana. Nga naman kay pulos pagpanglimbong ang nagagawa sa ilang mga baba. Okay. Kini pud siya nga verse sa Biblia. Gikot po ni Apostol Pablo diha sa Salmo 5:9 o sa Salmo 140 verse 3. Makita nimo diha nga kining nagagawa sa ilang mga baba di mga daot, mga baho. Okay, kung imong nganong gikumpara man ni Apostol Pablo ang tutunlan sa mga tao nga wala nakaila kang Kristo sa mga daotan, katong walay pagtuo sa Ginoo, kay sama kanato kaniadto kung wala pa ta kaila kang Kristo, nga sama sa lubnganan nga baho nga open. Kay nga naman pulos dili maayo ang nagagawa sa atong baba. Siya kung musulti sila, ang ilang dila sama kalala sa bitin. Grabe no? Ang tao ba? Ang imong tan-awon, napamugit tayo ma-encounter anak karon, adunay mga tao nga wala gihapoy pagpugong sa ilang kaugalingon sa kung unsa ang ilang isulti, maski nasakitan na pag-ayo ang ilang mga kaigsuonan, ilang mga silingan or ilang mga kauban. Wala sila pakialam. Nga naman na, tungod kay kining atong lawas mo ni ang lawas nga grabe ka makasasala o grabe ang pangandoy ni ini pulos lang yung dili maayo. Munang sa ato karon igsuon, makita nato ang kalibutan. Kung unsa ang nakasulat sa Biblia, kung unsa ang atong makita ang reaksyon sa mga tao, makonek gyud nimo kung unsa ka tinuod ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. In verse 15, and verse 14, and siya ang nagagawa sa ilang mga baba pulos masakit nga mga pagtunglo. Okay. Usahay naay mga pamilya nga na mga ginikanan nga wala nakaila sa Ginoo. Kung imong tan-awon, ang ilang mga baba, ang ilang mga manggawa sa ilang baba, pulos dili maayo. Pagtunglo sa ilang mga anak, pagtunglo sa ilang mga silingan, dili makapahimuot. Nya ang kakuya pag diha igsuon kay kung unsa tong imong gipagawa sa imong baba, grabe pag gina kagamhanan, grabe pag gina mo naaginay unod o naaginay gahom nga modulot sa kinabuhi sa usa ka tawo nga giistoryahan ni anang maong pulong. Okay? Nya kana siya nga chapter sa Biblia, verse sa Biblia sa verse 14, gikot po na ni Apostol Pablo diha sa Psalms chapter 10 verse 7. Makita nimo ni kining nga wordings, makita gina nimo dito. Giipon ni Apostol Pablo diha tanan sa Romans chapter 3. Makita nimo ba kung unsa ang kakuyaw sa kinabuhi sa usa ka tawo nga walay Ginoo. Siya verse 15, sa gamay lang nga hinungdan mopatay dayon sila. Bisan asa sila moadto, nagabilin sila kadaot og kalisod. Verse 17, wala sila'y nasayran mahitungod sa maayo nga panag-uban. Moni ang mga kinaiya sa usa ka tawo nga walay Kristo, walay Ginoo, wala nakailag Dios. And verse 17, gikot po na Apostol Pablo sa Isaiah 59 verse 7 to 8. Okay, verse 18, siya ug wala gayud sila'y kahadlok sa Dios. Muna ay pinakakuyaw, walay kahadlok sa Ginoo. Nganong wa mas lay kahadlok sa Ginoo? Tungod kay wala pa man sila nakaila kung unsa gyud ang Ginoo nato nga atong gialagaran, kung unsa ka mahigugmaon atong Ginoo nga atong gialagaran. And then verse 19, and siya karon nasayran nato nga ang tanan giingon sa kasuguan alang kanato nga mga Hudiyo nga nagakinabuhi ilalom sa kasuguan, busa dili kita makaingon nga dili kita silutan. Okay, ang giingon ni Apostol Pablo dinhi sa iyang mga katagilungsod or sa iyang mga kahudiyo, and siya kita nga nagakinabuhi ilalom sa kasuguan, dili ta makaingon sa tong kaugalingon nga dili ta silutan. Kaya nga siya ang tanan madubag sa Dios
tungod sa ilang mga sala. Okay, pastor, tanawa lagi. Manubag lagi ka, pastor. Ingon si Apostol Pablo nga kitang tanan nga kinabuhi ilalong sa kasuguan. Manubag ka sa panahon sa paghukom. Kay tanawon sa Ginoo kung daghan ba ang imong sala o gamay ra. Kay kung daghan ang imong sala, silutan ka sa kalayo sa impyerno. Muna kasagaran ang ginatudlo sa mga pastor. Apan, kung imong tan-awon din wala nila uting kay gyud pag-ayo, gitugkad gyud pag-ayo kung unsa ang buot ipasabot. Apostol Pablo din kay kung imong tan-an, kinsa man tong manubag, kinsa man tong silutan, kinsa man tong moatubang sa Dios o hukman kato mga taong nagkinabuhi ilalom sa kasuguan. Mo din na siya igsuon. Atong padayonon ang verse 20 siya. Kay wala gayoy tao nga mahimong matarong atubangan sa Dios, pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Okay. Nganong manubag man ang tao nga sa Dios, nganong silutan man ang tao sa Dios, unang-una sa tanan, ang rason nganong ang tao silutan, kadtong mga tao, unang-una, kinsa ang silutan? Kadtong mga tao nagkinabuhi ilalom sa balaod. Kaya nga naman, walay mahimong matarong atubangan sa Dios, pinaagi sa imong pagsunod sa balaod. Pinaagi sa imong pagtuman sa balaod. Walay mahimong matarong atubangan sa Ginoo, pinaagi sa imong sariling pagpaningkamot. Pinaagi sa imong sariling paghagop. Kaya nga siya, ang kasuguan gihatag sa tao aron ipakita nga siya makasasala. Kung sa di katugayuan sa kasuguan igsoon, aron ipakita sa imo nga ikaw makasasala. Okay? Gipakita sa Ginoo nga ikaw makasasala. Kitang tanan makasasala. Unsaon man nato ni? Kay kita man di ay kita makasasala man di ay. Dili man di ta mahimong matarong pinaagi sa atong pagtuman sa balaod, sa kasubuan sa Dios. Unsaon man nato ni? Unsa may solusyon sa tanan? Una sa tanan, no? Atong gina-admit nga kita makasasala. Kung atong gina-admit nga kita makasasala, unsay sunod natong buhaton? Lord, unsay akong buhaton? Para magkaroon ako kasiguruhan paglaom sa akong kinabuhi. Unsay solusyon ni ining tanan, Lord? Kay ako man makasasala. Okay. Ingon ka nga walay nahimong matarong pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Unsa may akong buhaton, Lord? Kita nga mga Kristohanon, kita nga mga believers unta, ingon ana ang atong attitude kinaiya. Lord, makasasala man day ko. Dili man day ko mahimong matarong pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Unsa may akong buhaton? Unsa may solusyon, Lord? Para magkaroon ako paglaom o kasiguruhan sa kinabuhi o kanang ginaingon nimong mahimong matarong atubangan sa Dios. Unsa may solusyon ni anang tanan God? Okay, kung imong tan-awon ang solusyon sa mong problema igsoon. Una, kabalota kita makasasala atong gina-admit. Ikaduha, ang hibaluon nato kung unsa ang solusyon ni anang maong problema igsoon sa atong kinabuhi. Okay, kung padayon to in verse 21, ayun siya, apan karon gipadayag na kung unsaon sa Dios pag matarong ang tao. Okay, gipadayag na sa Dios. Okay, kinsa tong silutan? Katong nagpailalom sa balaod, katong nagkinabuhi nga naningkamot mutuman sa balaod kay gustong mahimong matarong, sila ang makaangkon sa silot. Sa to pa ang mga tao nga ilalom sa balaod, ilalom sa tunglo, ilalom sa silot. Kinsa man gani ang wala na silot? Kung imo tan-awon ang Romans 8 verse 1, katong naa kang Kristo. Ang naay Kristo, wala na silot. Pero pastor, naaman ko'y Kristo. Pero ang akong kinabuhi, naningkamot gyapon ko sa pagtuman sa balaod kay basin mawala ang akong kalawasan. Basin unya og dili gyapon ko malangit. Unsa man na igsoon? Naa kay Kristo nya naningkamot gyapon ka mahimong matarong pinaagi sa imong pagtuman sa balaod. Imong ginamix igsoon, dili na mao ang insakto. Kaya ingon ang Biblia, ang naa nay Kristo, ang naa kang Kristo, wala na silot. Ang mga
tao nga nagpailalom sa balaod, nagkinabuhi, nga naningkamot, mahimong matarong pinaagi sa tuman sa balaod, ilalom sa silot. Silutanan ang tao nga nagkinabuhi ilalom sa balaod. Klaro kayo ang Biblia igsoon. Ang mga tao nga wala ni silot, kadtong nagsalig na lang kang Kristo sa finished work ni Jesus, nagsalig sa iyang giya, nagsalig sa iyang tabang, nagsalig sa iyang kusog, nagsalig sa iyang pagpahinumdum. Muna ang wala ni silot igsoon. Muna ang ginatawag og grasya. Katong tan-awon dinhi karon. Okay, padayon na to ang verse 21. Siya, kini dili pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Ang kasuguan gayud ug ang sinulat sa mga propeta nagapamatuod niini. Unsa man ang ginapamatuod sa kasuguan o sa mga propeta nga ang tao dili mahimong matarong pinaagi sa pagsunod sa balaod, kundili ang pagkamatarong gibuhat pinaagi sa atong buhi nga Dios. In verse 21 siya, gipakamatarong sa Dios ang tao pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Okay? Giunsa pagmatarong sa Dios ang tao pinaagi sa imong pagtuo kang Jesus Christ. Kay ang Dios walay pinalabi, ngayon siya. Busa si bisan kinsang mutuo kang Hesukristo pakamatarungon niya. Kinsa ang mahimong matarong sa mata sa Dios? Ang tanan nga nagatuog nakasalig kang Kristo. Ang tanan nga adunay ang ilang pagtuog gibutang ngadto kang Kristo, mao ang gipakamatarong sa Dios. Kinsa himong matarong? Ikaw nga nagtuo. Pastor, nagtuo man ko, pero naningkamot gyapon ko nga naningkamot gyapon ko kay basin unya. Wala po ko siguro. Kung magsalin di ako maningkamot pagsunod sa balaod, basin unya nigabot sa paghukom, silutan gyapon ko. Igsoon, wala nay silot ang mga naakang Kristo. Kinsa ingon ang Biblia, usahay limbungan ta ni Satanas nga sige paningkamot gyud. Kay kung di ka maningkamot silutan ka sa Ginoo, kinsa gahunghungan na si Satanas. Ang Ginoo sige na iyon niya sa imo, matarong na ka, matarong na ka, matarong na ka, kaya nakatuo ka o nakasalig sa kuha. Wala gingon sa Ginoo. Okay? Padayon na to ang verse 22. Siya, busa si bisan kinsa nga mutuo kay Hesukristo pakamatarungon niya. Verse 23. Kay ang tanan ng mga tao nagpakasala o dili takos atubangan sa Dios. Mao na ang tinuod. Kitang tanan nagpakasala. Dili ta ngayan atubangan sa Dios tungod kay kita makasala. Verse 24. Yan siya, apan tungod sa grasya sa Dios, gipakamatarong kita pinaagi kang Kristo Jesus nga nagtubos kanato. Ug kini gasa sa Dios kanato. Gipakamatarong kita sa Dios. Ug ang pagkamatarong igsoon gasa nga gikan sa Dios. Gipadala siya sa Dios dinhi sa kalibutan aron ihalad ang iyang kinabuhi, aron mawala ang kasuko sa Dios kanato ug pinaagi sa iyang dugo mapasaylo kita sa atong mga sala kun mutuo kita kaniya. Gibuhat kini sa Dios sa pagpakita nga siya matarong. Okay. Ato ning tanaw igsoon. Sa padayon na to. Kay kaniadto gipalabay lang niya ang atong mga sala tungod kay mainantuson siya. Angay naunta kita nga silutan. Okay. Ingon siya gipalabay sa Ginoo. Sa ang atong pagkamakasala, iyang giantos ang tanan. Angay naunta tang silutan. Verse 26, apan karon gihalad niya ang kinabuhi ni Kristo aron ipakita nga siya matarong. Tungod ni ining gibuhat sa Dios, madayag nga matarong siya bisan sa pagpakamatarong niya kang bisan kinsa nga nagatuo kay Hesus. Adunay kamatuoran. Matarong ang Dios sa iyang mingon ugod sila nga ay dili man na ingon nga insakto ang gibuhat sa Ginoo daw tanta niya. Tagaan tagasa sa pagpakamatarong murag dili man, pero kung imong tan-awon igsoon, matarong ang Dios siya. Tungod ni ining gibuhat sa Dios, madayag nga matarong siya bisan sa pagpakamatarong niya kang bisan kinsa nga nagutuo kang Hesus. Kung imong tan-awon igsoon, ang atong kaluwasan, grasya, naluwas ka pinaagi sa grasya sa atong buhi nga Dios. Naluwas ka pinaagi sa gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Okay. Basig wala ka nakasabot sa ginatawag o naluwas pinaagi sa grasya. Okay, ato ni tan-awon dinhi. Ang verse 24, na diha ang sekreto nga atong makita nga kung giunsa pagbuhat sa Ginoo, kung unsa ang mga plano mga pamaagi sa Ginoo. Kaya atong balikan ang verse 24. Isa, apan tungod sa grasya sa Dios, gipakamatarong kita.
pagkamatarong means justified. Gimatarong ta sa Dios. Pinaagi kang Kristo Jesus nga nagtubos kanato. Nagtubos is giluwas ta. Kini gasa sa Dios kanato. Una, gipakamatarong, justified. Ikaduha, gitubos ta, redemption. Ikatulo, kining iyang giingon sa verse 25 siya, ihalad ang iyang kinabuhi, propitiation, aron mawala ang kasuko sa Dios. Okay, kanang tulo ka butang igsoon nato na hisgutan karong gabi una, o dinhi nato matugkad, mahibaluan kung unsa kanang ginaingon nga naluwas pinaagi sa grasya. Kay kabalo ko nga daghan kaayo pang mga Kristohanon nga wala nakasabot anang ginaingon nga naluwas pinaagi sa grasya sa tong buhi nga Dios. Okay. Unsa man ang tulo ka butang igsoon ato nang tanawon. Okay, unang-una sa tanan, kanang ginatawag og gipakamatarong or justification. Kung imo nang tan-awon igsoon, ang justification in Greek, nagakahulugan na siya og ginaingon nga dikayo. Unsa man ang dikayo, pastor? Okay, ang dikayo, dili kayo, marag ginana ba? Okay, sa ato ang pinulungan dili kayo, pero ang sa Greek, yan siya dikayo siya to declare as not guilty. Unsa gibuhat sa Ginoo sa ato? Kitang tanan makasasala. Gi-admit ato ay kitang tanan makasasala, di ba? Wala tay paglaom. Wala tay kasiguruhan sa kinabuhi. Wala tay kapaingnan. Apan tungod sa gibuhat ni Kristo sa iyang pagpakamatarong sa ato, ingon nga gasa, siya gideklara kita nga dili guilty. Nga walay sala. Kuya no? Muna ang grasya. Gideklara ta sa Ginoo nga wala tay sala. Bisan kita grabe ka makasasala, napatastiyan sa tong ginikanan makasasala at tungod sa sala ni Adan ug ni Eva. Pero tungod sa gasa sa Ginoo, gipakamatarong ta niya, gideklara ta niya nga walay sala. Unsa pay laing kahulugan sa dikayo? Isa, it is more than forgiveness. Labaw pa daw sa kapasayloanan. Kuyo ang gibuhat sa Ginoo, ang pagpakamatarong sa ato, labaw pa sa kapasayloanan. Unsa pa gyud? It is to declare us as righteous as if you have not sinned. Gideklara nganhi kanato nga kita matarong mura ba og kanang wala ta nakasala. Wala na ang gasa sa Ginoo sa ato. Amen. Hindot kay no sa pagyud siya, it is God's declaration. Ang Dios ang nagdeklara, not man. Dili tao. Sa ato pa, kasaligan. It is a legal term. Another, your record is now clean. Kung imong tan-awon ang Kolosas, gi-cancel ni Jesus Christ tanan records, requirements sa ato. Your record is now clean. Limpyo na. Sa una, daghan kayo listahan sa imong mga utang, listahan sa imong mga sala, sipyat nga imong nabuhat adlaw-adlaw. Apan usay gibuhat sa Dios, ang iyang pagmatarong sa imo is gipapa tanan, gi-erase, nahimong limpyo ang listahan sa imong mga sala, sa imong mga utang, igsoon. Amen? Ang pagkit siya, it is a gift. Gasa nga gikan sa Ginoo. Next, Christ's righteousness imputed on us. Ang pagkamatarong sa Dios gibutang nani kanato. Dili ta ngayan kining pagkamatarong igsoon, pagkamatarong ni Kristo. Og imo ning nadawat sa diha nga ning tuo ka sa iya. Ang mga Hudiyo kaniadto, grabe ang ilang pagpaningkamot. Kung imong tan-aan ang Galatians chapter 3, pertinsa ko ani Apostol Pablo sa mga taga-Galacia, kay grabe ang ilang pagpaningkamot sa pagsunod, pagtunga sa balaod. Apan wa sila kabalo ba nga ang pagkamatarong gasa nga gikan sa Ginoo. Gilimpyuhan na ta sa Ginoo, gipakamatarong na ta sa Ginoo. Ang pagkamatarong ni Kristo mismo iyang gibutang anhi kanato para mahimutang ang ngayan. Ayon siya sa 2 Corinto 5:21. Si Kristo wala gayo sala, apan siya mao ang gipasilutan sa Dios tungod sa atong mga sala, aron nga kun anaa kita kang Kristo, ipakamatarong kita sa Dios. Ang pagkamatarong tungod sa pagtuo nato kang Kristo, tungod kay naa kita kang Kristo, gibutang ang pagkamatarong ni Kristo dinhi sa atong kinabuhi aron kita
mahimong angayan sa mata sa Dios. Okay, ang ikaduhang pulong katong gitubos, redemption. In Greek, nagpasabot siya or ginatawag siya og apolutroses. O ang commercial term niini ginatawag siya redeem or payment and ransom. Tubos. Para bag dako kay tag-utang apan gitubos ta sa Dios. Gibayran niya ang tanan para sa ato. Okay. Ang kana nga apolutroses naa siya'y ginatawag og duha ka butang nga atong masabtan karon. From apo or take away. Gikuha ang word apo, murag bahin siya ba? Apo lutroses. Ang apo, take away. Then ang lo, loosen what is bound. Gikuha niya o giluagan ang atong pagkaginapos siya. Loose in a person, tied or past tense, giluagan ang usa ka tao nga nakagapos. Wala siya ang meaning niya. Okay. Ang laing kahulugan niya is price paid for a slave who is then set free by the one who bought him. Gibayran ang usa ka presyo alang sa usa ka sunugoon nga o gihatagan o kagawasan sa usa ka tawo nga nagpalit o nagbayad kaniya. Ikaw ginapos, ikaw slave, ikaw dakog utang, apan kanang imong utang gibayran ni Kristo, ang atong pagkaulipon gibayran ni Kristo ug gihatagan ta niya og kagawasan pinaagi sa usa ka tawo nga nagbayad alang kanato nga mao si Kristo iso. Mo na siya ang pagtubos ni Kristo sa atoa. Mo na ang Kolosas 1:13 ngan siya, giluwas niya kita gikan sa gahom sa kangitngit ug gipahiluna didto sa gingarian sa iyang pinanggang anak. Kinsay nagluwas, kinsay nagtubos? Ang Dios. Aron asa gikan giluwas, gitubos gikan sa gahom sa kangitngit aron ipahiluna kita sa gingharian sa iyang pinanggang anak nga si Kristo. Muna igsoon, kay mahal ang pagpalit sa atong kinabuhi. Mahal ang pagpalit ni Kristo nga ni kanato. Mahal ang pagpalit ni Kristo sa imuha. Muna i-encourage na mo karong gabi na nga gamiton nato ang atong lawas, ang atong kinabuhi alang sa pagpahimo sa atong buhi nga Dios. Kaya ang unang Korinto 6:19-20 nga siya, dili ba ang Espiritu Santo nga gihatag sa Dios nagapuyo sa atong lawas, isip iyang templo? Busa kini atong lawas dili ato kundi iya sa Dios. Kay mahal ang iyang pagpalit kanato. Busa gamita ninyo ang inyong lawas sa pamaagi nga madayeg ang Dios. Gamito nato tong lawas alang sa pagdayeg sa Ginoo. Dili aron maulawan ang Dios sa atong kinabuhi. Sa unsang pamaagi maulawan ang Dios sa atong kinabuhi? Pinaagi sa dili mga maayong binuhatan nga ginabuhat sa tao. Labi na mo yung ka nga Christian ko, pero ang imong binuhatan palakubog, naghagbisyo, dili sige pamalikas, dili maayong kinabuhi, tapulan, muna ang pagpakaulaw sa Ginoo igsoon. Mura bang imong gipahiya ang Ginoo sa imong kinabuhi. And siya, gamito na to sa pamaagi nga madayeg ang Dios. Amen? Okay, ay ikatulong ato hisgutan is katong ginatawag og propitiation. Bayad. Okay. Kung yung mga tan-aon sa Griego nga pinulungan, hilasterion. Ano sa mga hilasterion, Pastor? Siya, averting the wrath of God by the offering of a gift. Siya, pagtanggal, pagkuha, paghulip sa kasuko sa Ginoo, pinaagi sa usa ka halad sa gasa. So it refers to the turning away of the wrath of God as the just judgment of our sin, but God's own provision of the sacrifice of Jesus Christ on the cross. Kaya mo tanaw nigson, giwala ang kasuko sa Ginoo nganhi kanato pinaagi sa matarong nga paghukom sa sala ngadto sa iyang anak. Okay. Kung imong tan-awon nganong
namatay si Kristo dito sa cross. Okay? To die on the cross is necessity. Kailangan o kinahanglan gyud pag-ayo. Kay kitang tanan ang ayan gyud nga mamatay dito sa cross. Kitang tanan ang nakasala. Apan si Kristo namatay sa cross, kinahanglan mamatay gyud si Kristo dito sa cross. Dili kay gipatay siya, kundi iyang gisurrender ang iyang kinabuhi dito ibabaw sa cross para mahimo siyang tinunglo, para mahimo siyang sala. Nga naman, tungod sa kabalaan sa atong buhi nga Dios igsoon, ang justice must be served. Ang silot sa sala kinahanglan maserbisyo sa usa ka butang. Ang sala ingon man gid ang Roma nga size 23 ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Kinahanglan na ay mamatay. Kinahanglan na ay bayad. Kinahanglan nga na ay masilutan. Ako nag-share itong mga pila na ka-Sunday kini nga verse sa Biblia. Kinahanglan na ay masilutan mo lang si Kristo namatay dito sa cross. Kinahanglan na ay bayad. Kay tungod sa pagkamatarong sa atong buhi nga Dios, sa iyang pagkabalaan, kinahanglan ang iyang judgment na ay murabag bayad. Naabay kanabang imbis kay ikaw unta ang silutan, instead of ikaw, si Kristo ang gipuli. Ikaw unta to, pero si Kristo ang gisilutan para sa imuha. Muna igsoon ang ginatawag og propitiation. Si Kristo ang bayad alang kanato. Munang atong i-commit ngadto sa Ginoo ang tanan. I-commitar nato sa iya ha, kay siya man gyud ang atong paglaom. Siya ang atong kasiguruhan. Ang padayon na to ang verse 26 to 27 siya, busa wala gay bisan kinsa nga makapasigarbo. Kung gipakamatarong kita sa Dios tungod sa atong pagtuman sa kasuguan, makapasigarbo kita. Hallelujah. Okay. Apan ang tinuod, dili kita makapasigarbo tungod kay gipakamatarong kita sa Dios pinaagi sa atong pagtuo. Verse 28 siya, kay nagtuo kita hindi pa kamatarong sa Dios ang tao pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa iyang pagtuman sa kasuguan. Kung dili kini tinuod, Dios lang siya sa mga Hudiyo ug dili Dios sa mga dili Hudiyo. Apan Dios usab siya sa mga dili Hudiyo. Ay adunay usa lamang ka Dios ug pakamatarungon niya ang mga Hudiyo kung sila mutuo kang Hesus ug ingon man ang mga dili Hudiyo kung mutuo usab sila kang Hesus. Kini wala nagakahulugan nga gisalikway nato ang kasiguan. Gituman hinuon nato ang iyang katuyuan. Igsoon atong i-commit ngadto sa Ginoo ang tanan. Ato isalig ngadto sa Ginoo ang tanan. Ang atong kinabuhi, ang atong mga pamaagi. Kay wala gyud tay lain nga kahawiran, kasandigan sa atong kinabuhi kun dili ang pamaagi lang ni Kristo. Amen. I-commitar ngadto sa Ginoo ang tanan. Tanan unsa may imong giagian karon, naa kay mga problema pisikal, material, spiritual, financial, i-commit ngadto sa Ginoo. Kay ang Dios kaya o kayang musulbad sa imong mga problema. O ang imong kinabuhi, ingnon ka, kung nagsalig ka kang Kristo, matarong katubangan sa Dios. Na may mga problema, apan mulahutay ka, mudaog ka, tungod kay ang Dios uban kanimo. Siya ang nagapangitag pamaagi. Ilohon lang nimo, ikomitar nimo sa Ginoo ang tanan. Ilohon nimo nga naay Dios nga motabang sa imo, mulig-on sa imo adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Busa padayon igsoon. Amen. Praise God. Hallelujah. O salamat kay igsoon sa inyong panahon nga inyong gihatag alang sa pagpamati sa pulong sa Dios o karon magapadayon ta sa ato ang communion. Okay. Isa tong ready diha sa inyong panimalay. Gina-encourage ta mo mo join mo sa communion na atong pagabuhaton tungod kay dako kay ni kahimuan sa atong kinabuhi. Amen. Magampo ta mahal mong alangit nun. Salamat God sa imong pagkamaayo ug sa kahigayonon karong gabi na God nga kami makaselebrate usab Ginoong Dios sa panihapon nga gibuhat. Ato yung isa ang tinapay sa gabi nga gibudihan sa Jesus. Miko sa pan ug iya kinig pikas-pikas iyang gihatag sa matino na ligmayon siya. Kini nga pan nga resimbolo sa akong lawas, mo nagantos nagsakripisyo alang kaninyo. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo God.
Salamat Lord sa imong pulong karong gabion na nagapahinumdom kung sa imong gibuhat dito sa krus sa Kalbaryo God. Salamat Lord sa kahigayunan nga kami God makaselebrate sa communion God, kini nga bread nga resimbolo sa imong lawas na may nag-antos, may dawat sa tanang labot, sacrificial, so that by your stripes we are healed. Salamat Lord. Ang imong lawas God, mo gid ang antos alang sa among kaayuhan kabulahanan. Yung pagikas imong pulong God, in 1 John 4:17, kung unsa ka karon, mousab kami. Nagpuyo kang malipayon, mousab kami. Nagpuyo kang malinangan, mousab kami. Nagpuyo ka diha sa kadagaya, mousab kami. Nagpuyo kang walay balatian, iwag kadlok sa balatian, mousab kami God. We honor you Lord in Jesus' name. That's it. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na to ang kupa. Sa mga gabi nga gabudihan sa Jesus may kuha sa kupa o nagpasalamat sa Dios. O kinigihatag sa matinong nabingon siya. Kini ako pang resimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bago ang COVID-19 nga may katapusan o ata kinila sa paghandong kanako. Kay sa matag kaon sa matag inom ninyo ini inyo gibantala kamatayan ni Kristo hangtod sa imong pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo God. Ang imong dugo mo nagpasaylo sa among sala. Ang imong dugo mo naglimpyo ka namo, naghimo ka namo ang ayan. Atubangan sa Dios ang imong dugo mo nag-ablis sa bag-ong agian na padulong sa trono sa grasya aron kami makaduol nga nakanimo sa panahon nga kami magkinahalog amo kini maangkon ka. Lord Jesus, salamat. Diya sa imong dugo nagadagay di mga kaayuhan ug mapalangit na sa mga katawan dat sa karong gabi na kan amo kana ginadeklara, amo kana ginaklaim sa among kinabuhi. Kana ang makayuhan, kana ang mga panalangin magamanifesto na sa matag usa na mga kinabuhi. We honor you God. In Jesus' name, let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you God. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Salamat God. Karong gabi na Ginoo. Salamat Lord sa imong pagkamaayo God. Salamat Lord sa imong mga pulong nga nagapahinumdum ka namo God nga kami makasasala. Kami walay paglaom apan gibuhatan nimo og solusyon ang tanan. Ikaw Lord Jesus, ikaw mismo ang nagbayad alang sa among kabulahanan. Ikaw ang nagtubos, ikaw ang nahimong offering, ikaw ang nagmatarong kanamo aron kami magkaroon og tinuod nga paglaom. Salamat Lord Jesus sa tanan nga imong gibuhat nga kanamo. Salamat God. Even Lord sa mga katawhan nga nagasubaybay niini online sa ilang mga panimalay. Salamat Lord sa imong pagbisita kanila, pagligon kanila, pagtabang kanila in every way. Salamat Lord ang pamilya sa inyo Covenant in Christ, Vance Pastor ni Rod, Juan Pastor Yani, sa tanang miyembro sa inyo Covenant in Christ, Kikas, mga kabataan, sa mga young people, sa mga young teens, sa mga leaders, even Lord sa satellite church dito sa Batino Father. Salamat sa pagdumala ni Pastor Rodrigo Dano, Pastor Brian. Salamat Lord sa ilang kinabuhi, ikaw nakiguban kanila, ikaw nagatabang kanila. Salamat Lord sa paggamit kanila. Salamat Lord, imos lang mahimuon yung mayong panikinan dito Davita. Salamat Lord sa imong tabang. Even Lord, ang naso sa Israel, Lord, we declare blessing, shalom, salvation, Lord. Ang mga pag-ampo sa God, sa mga kaigsuunan, ng mga nagkalahi-lahi, yung mga kasimbahanan Ginoo. Kay ikaw, Lord Jesus, ang ilang ginasimba, ang mga pag-ampo, God, ang mga pagbisita, ang mong grasya, o pabor, maanakan nila, God. Salamat, Lord, sa mga katawhan nga kugihan, sa pagbuhat sa mga bulaton Ginoo alang sa pagpakailap sa ebanghelyo sa grasya God. Salamat Lord. Ang naso sa Israel, ang naso sa Philippines, Father, we declare that Philippines is for Christ, our President, our Vice President. Tanang nagdumala sa manasod, ang kaluwasan, ang pagkamatarong Ginoo, ang kaalam, ang protection, ang kiya God sa matag usa kahadlok ka nakanibo Ginoo. Salamat Lord sa tanang butang. Yes Father, sa mga katawhan, nagasubaybay ka nagkapanalangin ka nagatabang kanila. Karon ang Diyos magapanalangin kaninyo, ang Diyos makikuban kaninyo, ang Diyos magasapuan kaninyo bisan asa mong mag-adto. Ang mga panalangin pagpur sa Diyos, ang anghel sa Ginoo magasapuan kaninyo. Kang duo ug himaya, gikan karon kanto sa walay katapusan, iya lamang sa pambuhing a Dios o ang anak sa Dios. May nag-amen o amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Ang susunod gayon ug maadlaw makita-kita sa church kay naputay gathering ug alas 9:30 sa buntag. So, amen. Bye-bye. God bless. Shalom.